Nga na jud kanindot po no ang kuan diri mga kadto no kaning Banawa na. Grabe murag ka social na kayo ning lugar diri sa una diri mga kabungagan pa ni diri mga kadto. So wa pa ning mga ingani kaning mga roasters, kini Rogers o kanang Starbucks dito dira. Wa pa jud na dira. Mga kadto agig intro dito na to no. So may gabi na tong tanan. Naaday tato diri sa Metro Supermarket. So makita ninyo kaning sa background nato no. So mao ni ang Paseo Arcade no diri sa Paseo San Ramon. Mismo padung ni sa kuan mga kadto, padung ni sa Good Shepherd. Tapos karon murag magsuri-suri man ta isip third episode nato karong gabi na sa pagsuri-suri nato diri Cebu. So na kuan na nato murag na naplanuhan nato mga kadto na diri lang sa tamag suri-suroy no diri mismo sa Paseo San Ramon tungod kay murag nindot pud nga mga lugar diri during sa night time no. So oras karon mga kadto mga alas 10 na kapin sa gabihon. Tapos diri lang talag intro sa ila murag kuan kanang billboards nila diri no sa ground nga billboards. So kung makita ninyo mga kadto so mao na ang highway agianan diha. So nay ato adira 1838 South Road building. Tapos na adina ako Centrix mga kadto no kanang BPO ba din na. So tapos dito pas padungan dayon dito sa Good Shepherd na siya. So murag ngit nga karon mga kadto diri pero I don't know sa pananaw siguro po ninyo sa ako vlog diri karon murag hayag pagapog kay murag nag kuanta nag night vision ta night mood ta no. So karong gabi na. So murag since nga murag naata diri no. So kita isuri ta sa mo dito sa unahan mga kadto para atos makita pud ta makita patong sa kahimtang po na diri no sa wa pa dito magpakaari diri no. Like kaning padung sa Good Shepherd labi na karong gabi una no kay murag murag meaningful pod kaayo no kay ang panahon nga ring karon murag kuan man pod nindot pod. Tapos sa papod nga murag walay uwan diri aganiha uwan diri sa Cebu pero murag no balik-balik na ang kaanindot sa panahon karon sumaunan na ata karon nag-vlog diri sa mismo diri mismo sa Paseo Arcade no diri sa Banawa proper. So kung makita po ninyo mga kadto kanang mga babae de padong na sila sa Good Shepherd. So daghan na jud kayo mga kadto diri nga ang Good Shepherd good usa sa pinakasikat nga hiking destination po diri sa Cebu. Mao nga halos tanan diri dool diri sa Cebu di lang taga Cebu no bisan taga Mandawi diri Lapu-Lapu na imo ari po diri mo dayo po sila diri kay lagi murag overlooking malagi tapos usa pa pod murag sikat na lagi daghang pod kamit nimo nga mga hikers dito no. So murag sa nagkadugay nagkasikat mga jud ang kuan kaning ganang gitawag bitaw nga Starbucks. So panag-iya gyapon sa land o kuan gyapon sa Arsinas gyapon land gyapon nga area pero murag gitugutan gyapon na sila pagpa ana din sa taas para lang ates ma-refresh no sa mga problema then mga hike din pawa sa mga kakuan sa stress o mga kakapoy pod makakita ka ng overlooking na so halos tanan Cebu City makita ninyo. So karon mga kadto murag sugdan nato siguro ang tour nato karong gabi na as episode number 3 dire mismo sa Banawa Labangon Cebu City. Okay, let's go. Ilahang mga store diri murag close na gani ang nakita na ako diri kaning Ding Hao Dim Sum House na lang no. Mao nag-open na lang siguro pero padung na po ni sila close no kay lagi murag oras na alas 10 naman so murag alas 10 diri close na diri ang mga kanang mga tindahan labi na mga kananan bitaw so mag-close na ni sila. Tapos murag kita ra po nagdili ra pud kita ito nagtikaw-tikaw pero adto ka sa may highway grabe dito mga kadto ka kuan daghan tao pa pud kay lagi murag kuan man na sila murag sikat mga jud kaning murag stop over man lagi kaning kuan kaning labi na din sa may McDonald so stop over man jud na kay naaman din po nag-atbang raman pud kanang kuan kanang Starbucks o kanang kuan kanang unsay tawag ani kanang kananan bitaw nga sikat kanang roaster chicken. So diha so nindot kayo po diha tanahon. So kani overlooking pud ko diri basta so makita ninyo mao na ang kuana highway na dira. Tapos two lane na siya tapos atbang pud
kani so na kapag-ari diri murag sa natin na po na taon ni nila diri so ay problema ni sa ila kay dala ni nila diri og murag hikinganan murag dili na kasagaran magsakayan mga labi na Tagalabangon maglakaw na lang diri mga kadto mga Tagalabangon dili na mo nga magsakay pa kay lagi murag ulam lang para nila tapos usa pa pud murag anad na pud ang mga taga Alabangon diri labi na ko maglakaw-lakaw lang sila no anad na pud sila diri so dili sila mo gamit og mga kanang mga sakyanan motor sulakaw ra jud so murag natakdan pud to kay usahay pud sa kataan ng kuan murag maglakaw ra pud sa kata sa Starbucks so maglakaw ra so ingana ka murag athletic ba ang mga Tagalabangon no labi na sa mga Tagalabangon proper so okay so naana ta dire tapos at bangan ta sa kanang BPO building tapos adto ta padong sa ta karon mga kadto sa kanang eskina padong dina sa Good Shepherd asa po dapit kutob no ang kanang eskina tapos balik ra po ta dayon so magkuan na ta magbike ra ta gamit ang atong bike okay let's go da bike okay so kaning atong mga lakaw mga kadoy na hinera jud tanong kay para ates makakita pud mo usay dili kay tanto shiki ba ang kuan ato paglakaw para ates kuan murag kuan jud siya detalyado ba so diri mga kado kaning naay diri mo nag-open pa po din mao repair mamiti kasagaran mag-open diri madugay-dugay pag-open kaning Seoul bitaw nga restaurant Korean restaurant diri no kaning Seoul makita ninyo na siya so hope nga murag hayag-hayag ra pud ta kay nagamit matag night mode vision no? Sa diri mismo sa to ang kuan vlog no so pasaka na ta actually ngit-ngit ra jud diri mga karon no ngit-ngit pa jud kay murag kuan naman ibang paong naman po nila diri ang ilahang mga suga bitaw diri sa restaurant nila kay close naman lagi na murag wa kanang uban nga murag nagkuan pa pud sila naghugas murag naglimpyo pa pud so grabe na jud kanindot no ang kuan ang kaning kaning Banawa labi na diri sa Paseo San Ramon no ay kani limpyo man guni nga area diri tapos usa pa pod sa wa pa ang kaning mga kuan diri na malay diri ang sikat jud diri nga kuan kaning Paseo San Ramon nga village kanang kuan ang bitaw kanang puyanana ni Dondon Tibiros so naa diri matod ang puyanana ni Dondon Tibiros kanang area dira so murag hingalon man pud ta magbayek ta mga karon no so actually nagbayek ra ta para makaritso-ditso ra pud taglakaw kay kung maguyod ta murag sa suyamboy kayo so mas maayo magbayek-bayek ta okay. So murag daghan pud mga tao na diri naabot sa kanang daganan okay so hapit na ta makaabot no dina sa may eskina pero balik ra pud ta siguro kay diha ra man kutob so naay mga nag-hike diha mga kado murag nagsugod na pud sila gabi pa no so alas 10 na pud sila nanguli gabi hapon alas 10 nanguli grabe naman ka kuan kuyaw na pud siguro pa magbike diri alas 10 na manguli no kay kuan naman kanang ngit-ngit na ba pero sure pod ko nga kuan pod siguro kanang okay ra pod sa ilang apart no okay so kaning Paseo San Ramon mga kado
sa Arsinas man lan di kuha na ni diri kanang kung makita ninyo no kanang diha gi kuha na gi cordon na ni diri gi cordon na gi close na jud nila no. So di na jud siguro makaagi, so naay makaagi siguro diri kanang mismo ra nagpuyo diri mismo ra sa Paseo no? So okay kanang mga dato ra din na nagkapuyo. So ana so dili lang ta diri mga kadto naa din agihan no padong dito sa Paseo. So balik lang ta, so basin ugma na po siguro ta mga kadto nga maadto dito no sa kuan Good Shepherd or Starbucks para atas makita po mo dito unsa na istorya po dito. Lagi kay karong gabi man karon, so dili ta maka adto no. Diri lang sa ta, so di na lang ta sa eskina ato makita lang tag view sa mata gabi no. Okay. Nindot karon ang panahon mga kadto kay kuan man kay ganiha perting uwan po diri halos tunga sa adlaw ang uwan diri Cebu, pero murag wala maka intabli ang uwan diri, wa makabaha kay kuan man pud lagi murag uga pud lagi ang yuta diri no na Cebu na grabe gyud na kainit-init jud diri, grabe straight mga pila ka semana ang kainit pon diri no. Taas pa jud ang degrees niya. Mao na nga murag timo ra ang kuan ditso ra gisuyop ang iyahang bitaw ang tubig sa yuta. Okay, so palugsong na ta mga kadto no. So nagbayik man taron pero kita ra gyapon sa ato ang kuan hayag ra gyapon mga kadto no, makita ninyo. So hayag ra jud, so nga murag nindot pud ang kuha nato karon mga kadto karong gabi una kay maupod lagi paningkamutan man nato nga makahimo jud tag vlog karong gabi una. So madinha ta nag-agi dinha sa Acacia Steakhouse kana diha. So U-turnan man ni diri, so mo ni diri ang Paseo San Ramon nga subdivision. Padong na pud jud nga kanang close na ang mga kuan diri no. Padong na close diri ang mga tindahan diri labi na kaning mga kan-anan. Padong na close. Diha close na mga jud kay mga dato man na mga tag-iya dinha. Close na diri. So diri pod sa Atbang close na pod. So dinha ta nagikan dinha sa Paseo Arcade no. Sa Metro Supermarket. So diri mao na ang China Bank diha. Close na diha karon mga kadto kay gani way itim na diha gani. So dira, so padung na ta kana makita ninyo kanang light din sa unahan mga kadto, mao na ang Roosters Chicken. Mao na sikat pod nga roasters mga pangdato pod. Kita layo pa man ta, almost mga 500 meters pa magikan diri. So hayag na din ang apart. Okay. Kani sila gikan pa ni sila diri mga kadto sa taas no, dito sa may Starbucks kato sila kato mga takiha kato kita ninyo kana. So mga dato po na sila na mga nagisakyan na sila. Alright. Okay. Ato asuro-suro ira jud ta karon kay para atis makita pud mo lagi diri no. Kaning lugar po na diri kanang sa sitwasyon na po diri ra po nato sa ato YouTube channel ninyo makita mga kadto ang istorya nato karon diri sa Sidro 79 YouTube channel. Exit only. Alright, okay. Tapos tanawa. So din ha McDonald na siya mga kadto diri. McDonald na ni diri. Mao na ang McDonald diha. Tapos tuyok ka diri sa 360 Pharmacy. Okay. Mao na ang 360 Pharmacy. So diri McDonald na. Open 24 hours man siguro McDonald diri. Saka. Okay. So makita ninyo mga kadto hayag jud kayo diri no. Hayag kayo.
Ari ta diri, standby sa ta diri. Bang. Okay. So mo na yung Roaster's House Chicken. So murag mingaw-mingaw na po diri mga kadro kay kuan. Kay alas 11 na karon sa gabion, diri mismo sa Banawa. Mao nga murag gamay na lang tao diri. Pero daghang pagyapong masakyanan. Di highway naman ni diri. So try na to mga kadro paglabang-labang na. Ato sorry ra punta diri mga kado at magbalik bike. Mao nang Starbucks diya mga kado no. So kaning diri nagtupan ni sa mga bag-o ni nga building mao po ni ang Roaster's chicken kini Rogers ba. Roaster's chicken delicious ang healthy no. Na ipon muffin, chicken steak, so daghan-daghan jud ang ilahang mga tinda po diri bag-o. So i-try nato ni puhon. Makakaon-kaon to diri no. So mingaw-mingaw na lang diri mga kado no kay kuan naman. Padong close pero naapay gyapon daghang mga tao no, makita ninyo na so nindot kasagaran mga kado diri mga dato ang mga nagpuyo diri no, nagpuyo nangaon sagaran jud mga dato nangaon diri mga kado. Okay, so mao po diha ang McDonald's kana makita ninyo. So kanang McDonald's mao na naguna diri nga murag dugay-dugay na po diri nga nagdatukod ba. Kanang litas man na dira. So diri McDonald's na siya diha. So dugay-dugay na po ning McDonald's diri no nga kuan nga establishment. So pero mao na wa man ni matumbangi kasikat. So siya pa yung nagtunag pinakasikat diri sa Banawa kaning kuan McDonald's. So wa pa Jollibee diri pero puhon siguro ni makaputo ko ning Jollibee diri. So nindot na kayo. So mao na pinakanindot po diri nga kuan spots no kana kita ninyo. Sa magabi ra po ni. So nindot tanawon pag magabi. Pero pag adlaw murag bati pud kay dili kay tanto shocking kayo ang iyahang view no. So kasagaran diri mga dato nag-agi diri kay murag nahog man ni subdivision mga kado no. Okay. So diri ta. Adto ta sa drive-thru sa Starbucks ta para nindot ba. Diba ka tabo dito sa Starbucks no kana Jollibee Starbucks ari ta diri sa kadito siguro dito at tao sold tayo dito ha okay ram siguro na sold dagang pa din mga ano nagaran diri drive-thru diri okay drive-thru kasi drive-thru dyan lagi daang pero mga awas po ng mga kuan diri no Starbucks okay areta diri so bahal nakabugon ta basta mo so lang tagyapon tuyok ra ta. Okay, let's go. Alright, ito yung tapos. So pwede ra wa man tabuga sa kuan diri. So mo ning Starbucks diri mga karon no. Makita ninyo. So limpyo kayo ug nindot pod ana. So kasagaran mga on din ha mga kadto mga kasagaran mga on din mga kadto mga dato ra pod kasagaran mga on din no diri or magkape mga dato. Murag ila ra lingaw-lingawan na gud ang pagpangapi diri mismo sa Starbucks mga kadto no. Lingaw-lingawan ra. So nainaninda po diri og mga roses mga kadto no.
Si tatay na dali. Standby sa dali, no? Na. Alright. So, manang Starbucks mga kado, no? Starbucks. Drive-thru sa kwan. Drive-thru sa McDonald's. Okay. Ano ito din? Balik ka din gabon. Okay. Yes. So, parking area sa Roosters na din, no? Okay. Alright. Okay. So medyo murag almost mga 15 minutes na mga kadro, no? Ang ato ang vlog karon kapinagani siguro kay dito pa man ta sa kuano sa eskina pa dong Good Shepherd. Tapos karon diri na punta sa Roosters. Pero nga na jud kanindot po no ang kuan diri mga kadro, no? Kaning banawa na. Grabe murag ka social na kayo ning lugar diri sa una diri mga kabungagan pa ni diri mga kadro. So wa pa ning mga ingani kaning mga Roosters, kini Rogers o kanang Starbucks dito dira. Wa pa jud na dira. Ang diri pa to nga bago pa jud diri, no? Katong baguhay ra gyud wa pa siguro magtulo ka tuig. Kaning McDonald's mao pa nagkuan. So nagsunod-sunod na dayon kaning mga international bitaw nga mga pagkaunan diri mismo sa Banawa. Labangon, Cebu City. So mao na mga kado ang ato ang vlog karong gabi, no? So kay murag daghan pa jud ato vlog tuyokon pa jud ato ang Itiro Cebu. Mo content lang ta sa usa ka vlog na mo pa lang ta mo consume lang ta almost mga 20 minutes siguro. Okay na atos makita kita mo unsay na update pod. Importante pag-update ra man nato mga kado sa ato vlog sa Isidolito Salvador og makita pud mo through kaning ato ang gadget, no? At testing, live testing po nato na kung okay ba mo sustainer po ba sa kadugayon. So okay, once again mga kado, so maayong gabi na atong tanan. Thank you for watching atong tanan. See you next vlog pa sa ika-upat nato nga episode. So this is episode number 3 diri mismo sa Banawa, Labangon, Cebu City. Thank you for watching.